Kasamtangan nga niya kita din karon sa lungsod sa Pilar, Bohol. Human milabay ang duha ka semana nga nasinati dinhi sa probinsya sa Bohol ang kadaot nga gidala na sa bagyo nga Odette. Nagpadayon ang pagpaghatag og relief goods gikan sa World Vision Development Foundation alang sa mga apektadong pamilya. Ang Pilar, Bohol usa ka rice farming communities na apektado kaayo ang ilahang pagpamalit sa mga pagkaon o sa tubig tungod sa pag-increase sa mga presyo ni sulod sa milabay nga duha ka semana. Kauban sa ato ang mga gipanghatag nga mga relief food kits, aduna usab kitay 10 liters no nga distilled water tungod kay matud pa sa mga affected communities apektado ang ilang source sa mga ilimno nilang tubig sama sa atabay. Nagpasalamat og dako ang World Vision Development Foundation sa mga tawo nga nisuporta, naghatag sa ilang tabang sa atong Typhoon Odette emergency response. Daghang salamat sa World Vision sa among nadawat karong adlaw. Maraming salamat po.